kag tarong pare ka itong videohan pare. Kanilami ipagkagitik na di sa imuhang gitara pare. Basig baputol ba yung kwerdas pare ha? Ay. Sige, kantahin na pare. Ang laway na to pare, tulo-tulo ba lagi? Sige, kanta na pare ka to atong mga sunata kani atong panahon. Atong gibidyohan. Mga higala o sige atong sunata makantahon pare. Unsay title pare? Ipagkatao sa Carmela. Carmela. Mga higala, sugato nato sa masipang sagpa-sipa o kusi si Raimundo Bardon uban sa iyang kanta nga naguluhang Carmela. Kung pagmata Namatay? nakita ko ikaw. Oy, usa ba di mo nakita di mo pare? Talagit nung Langit no di. ilaw. Oy, grabe, gikilaw ang langit-langit. Oy, kalibag taga di mo pare. Ang kaanyag mo Walay. sama. Ay, sustae. Carmela. Caramel. Kaya kung mahimo Ay, magpakamatay. sa dabog pasali. Ados, pastilan taraw. Ikaw ang natimbang. Oh, sus, Ginoo po Diyos po Santo Santimaan. Puto karon. Oy, maputol. Ang aking tanan. Tanan. Matuman. Carmela. Yung kakining nasampit. Ay dalhon ko ikaw. Dahil Mayang dayon. Natungkas pa rin nagkita ni Gada. Magkailagin Ay, ba sus- itong kanta kong Agoy taraw nga mahilak matawang ka pare. Oy, may numdum ko sa kong asawa. ay sus, katong asawa kagahapon na to pare dapat ang kalimtan. Kalimtan Kay natunas na to sa imong panumduman o sa imong kasing-kasing. Ug gidagit na sa mga Sama na bundang si Jas o sa kadahong laya. Oo. Nga wala na kaugmaon nga mahimo pang musugbong pa. Wa na- Mahimo na to siya kadang organic fertilizer pare. Maginahanglan ni ka pa daw ka ng mga bagong sa kinabuhi. Mga bulak-bulak sa kinabuhi pare. Oo. O lahi na po nga sunata pare. Katong sapagkat katong gaano ko ikaw sa bato pare. Sapagkat mahal kita. Tao, naman na to. Kailan po namin siya po. O sige ba siya kay ganina tagawag ba to? Sige pare. Ang nagatudlo ka na ko. O sa ba gili tudlo de pare? Sabag Ego Semang Sus porya buyag ta kamatso gani mo pare ay. Gwapo gani ka kamatso gita o pastilan. Naunsa Maadyo pare kay wala mga bugto ang garte sa mga chicks kani adto. Ilonsan mo na lang May pagpakamatay pare. Ikaw na saan? Kadaghan bag ikaw. Ako di ay. Di na lang ko baliktaron. Apil makos balanse. Asa gite. Garon mahimo Mahimo na. kung alaot Adi magpakamatay na lang ka pare kay alaot naman da eh. Wala ka ugmaon. Baka Asa gisugba siya.
May kalibag tagok mo pare. Magkainom duli ko sa kong asawa lagi ka lang. Ay pare, kato yung mga asawa ni po pare, kagahapon na lang to. Dapat ito ilubong sa limot, pasag dito siya nga maglunang sa lapok sa kagulana. O ikaw dahil naglunang de pare. Nawala sa akong mga kamay. Sa, pasila na di kay kamay pare. O, dire. Marag lami, macho, maligit yung kakaroon pare. Tinggal lagu ciki-ciki. Ay, nagkakag punch pare. O, po ni mga punch niya, mga punch. Yan, mga fans niya ba pare? Kanagan sa mga fans. O, sige, padayon pare sa imong mga sunatag, mga huni o mga awit pare. Demiyo sa talaw, pre mo paano? Mone si Raimundo. Yo, Makatagbas patay. Bardon di ay. Sugdi na po pare. ya, tudan. May klaro naman itong pahag sa tuulo pare. Klaro naman basakan. Wala nagpahak, basta buhi pa ta. Anak ay buhi patay. Nanalo kami ngaw sa payag. O sige, kamingaw sa payag. Sugaton na to sa masipang sagpa si Raimundo alias Macho Bardon. Uban sa ijang. O sa ganito, Kami ngaw. kamingaw sa padyang. Kami ngaw. Na lang sa payag. Segunda mano ba ko pare? Gipuyan. Ay, kawala pare, kinapamangka buhi pamangka. Mag-unsa ako. Ay, di magpakamatay ka eh. Di mo na problema. Mawala na ikaw. Unsay puyian. Ay, Jaden! Sa payag. Nagibiyaan Mo man naman. At ako na ikaw. Pangita. Asa pangit? Pangitaon nun. Pon mala ka naman. Nga payag nga nagka. Manamili. Ay, madami po itong iro mo kaskas ba? Na gitara. Manamili. Ako. Ada. Ay, naun siya man to. Pinadapot. O kato ang atong halad awit ni Raimundo alias Macho Bardon. Mayong hapon.